kan pag guna-una na pod. Kung unsay maayo nga nganong nagsimba ka, unsay buhaton nimo dis pagsimba? Mo bitaw nang dunay gibuhat sa mga nagsimba tunguna, kabalo ba mo? Mo po na tabok ron. Naghalad sila, ang ilang halad sa ilang kaugalingon, wala nay lasa ba? Kanang walay sebo, dili na pahimuot sa Ginoo, kanang wala nay sweet smelling. Nga matod pa ni Apostol Pablo, kita daw puno ang fragrance ni Kristo. Pahumot ba? Nga kung kita Kristohanon, kinanglan pahumot sa tanang tao, nga moingon siya, maayo ginitawhana niyo. Okay kayo ng tawhana. Ana ba pahumot? Fragrance na ni Kristo para sa mga tao nga nangalagad unyang saon taman sa lawayon man pud gihapon ta, labaw pa sa ilaha. Sa mga Hudiyo, labaw pa sa Hudiyo. Kunya mag-awit ta. Sige, lag-awit, walay melody. Lami pa kayo mga awit, tanan instrumento. Usay tan-aw gani ko ng mga awit. Wa po kayo yan ang mga awit, pero kanang mga young people nga nag-awit, marag dili kinasing-kasing kay ngano man. Wa man nila ni natanaw ning gitawag og kuan, tama tong giingon ni sa propeta nga di ng mga tao tungod ng mga Hudiyo, nag-awit sila, gigamit nila mga hawd pagyud sila, pero walay melody ba, kanang walay sound of song gani, kanang sound of song, kanang niawit ka, kanang imong giawit, wala nimo nabati ba, wala nimo nabutang sa konsensya